gugma pa mag-eskwela. Nga naman ang kasubuan naghihimo maging sige para sa unsa magiging nga kagamitan para sa tuwa nga mga tao nga makasala. Nagaingon ang nahunang Timoteo Kapitulo 1 versikulo 8 ngadto sa 11 nga nagaingon, kita nasayod nga ang kasubuan maayo kung ang tao magagamit niini subay sa balaod, og makasabot nga ang kasuguan wala himo alang sa mga taong mataron, kundi alang sa mga malapason o mga masupilon, alang sa mga dili Diosnon o sa mga makasasala, alang sa mga dili balaanon o sa mga mapasipadon, alang sa mga managpatayg amahan o sa mga managpatayg inahan, alang sa mga mamuno, sa mga makahilawason, sa mga makigunag isig kalalaki, sa mga mamimihag og tao, sa mga bakakon, sa mga tig panukmag pakak ug sa bisan unsa nga kabatok sa maayong tuluhan. Sumala sa ikatugyan kanako nga mahimayaong maayong balita sa dalay kay Dios. Igala igsuon mo day kini ang dakong katuyuan ngano nga ang kasuguan gibuhat sa Dios. Daghang mga importante nga koreksyon sa atong mga kinabuhi aron kita makahibalo sa unsa nga sayop nga kita makasasala man ning kalibutan. Hinaot kining pulo nga mga kaigsunan ka mensahe nga magahatag kanato og giya sa atong mga kinabuhi. Luyo nga kita mahimong matinud-anon sa atong pagpangalagad. Ang Dios magauban magapanalangin kanatong tanan. God bless.